Kamuti Wonder Haplas ma ayo imo tanang mga balatian wa na mo'y sakit nga tambalan kay na ayo na tanan ang inyong balatian mo balhin sa inyong silingan. Ako si Uncle Tops nagdala sa daghang tambal sa balatian. Sugat kamo kanako sa siyudad sa Sugpo kay aduna ko'y dalang mga tambal nga epektibo kayo diya sa Mandawi City adlaw Lunes. Ana ako diha sa Mandawi nagdala sa mga tambal nga epektibo kaayo. Ug adlaw Martes ug Miyerkules, Huwebes nariyam mo sa Mandawi nagsuroy-suroy. Huwebes, Biyernes, Sabado na ako sa Negros kita ko ninyo nagsuroy-suroy ra gyapon. Antod sa Domingo sige ra kog suroy-suroy gadala sa tambal nga epektibo kayo. Kamuti Wonder Plus. Ang Kamuti Wonder Plus dili mapalit sa butika, dili mapalit sa Mercury Drug, dili mapalit sa mga pharmacy. Kung mangita mo sa Kamuti Wonder Plus, wala mo ipapalitan mo na diri ra mo mapalit kang Uncle Tops. Kontakan nyo ang number 0908909721.